good morning. Today is our day 7. Parisa na to ani Cathy's Kitchen nga pudding. Red pie. Mga pita. Karon mangukay ta sa ato mga pitaka sa unang panahon. Kinaama ko gipangita. Oh, nakita na ko dire akong picture katong ni graduate ko, lain kay ginagboy. Aba. Lain na. Chide. Dayon nakita na ko ako ang card katong sa college pa ko katong mga mga PME kani ang magipakita ang card. Mga classmates sa una sa college. Dagan man daging tinaguan diaryo. Iko DSLR nga camera. Dayon dugay na kay nako ni siyang wala gigamit. Karon atong sulayan kung mugana pa ba. Kani yang problema ani kani manggod iyang lens ani niya dili na siya mo autofocus. Kinahanglan pa nimo siyang i-manual og sana i-set pa nimo siya para ma-focus ang iyang manual focus. Mag-manual focus na lang ka. Karon atong sulayan nawala pa jud agwan ani iyang memory card. Atong sulayan ani ang mugana pa ka ani. Pila na katuig nga luklok sa kabinet. Dugay na kay naluklok ambot dali di na kay 2 years na. Sulayan na to ani pero mura man ni siya og hala di man pud ini pwede. Kay kuan ra man pud ini. Na to kung moon atong butangan og battery. Asa butang butanganan og battery ani. Asa ding battery? Ada ra. Atong butangan yan. Pasig lobat pod ni ron. Masigo din na. Charge na. Sa Sigo na. Aw. Oh, yung kayo na. Nilantod ako sa photo. Neon! Pero wala siya memory card. So, okay pa din siya, guys. Tanan pa ni siya og memory card. Dayon, pangitawon pa nako ang tripod. Asa na pud to na suksok. Dugay na magud kay nako ni wala lagi siya gigamit ba kay nalalagyan dili na siya mo autofocus, dili kay siya nindot og kuha niya. Then apo ni siya lens nga katong taas, bugat manggod kayo to mao nang wala gyud ako siya ginagamit na. Pagpahuway sa banga na lang ni. Kani dili man pud daay ni siya sani? Kuan adapter man dili siya sa micro SD. Buing. Walay gamit. Gana ra siya pero walay memory card. Sulayan nato ni kuha iyang micro SD datong ibutang dari sa iyang adapter. Na natong sulayan butang to sa atong DSLR kung magana ba siya. Sulayan ako lang gisok-sok diri ag micro SD sa adapter itong butang nato diri. Sulayan nato. Luto ko sa photo na. Wala sigara oh. Sarah is the only grown up in this house. Luto ko sa mga photos. On. She takes care of those kids and she takes care of you and you need to Dayon natong iset daw ang unsa ni di man makita. white-haired ass out. Iset na to ang date. Touchscreen na. Touchscreen na. Dili. Iset na to ang date. Date. Okay, ako nang i-insert na nako ang memory card. So mo ni siya ni gawas kay ato manglantaon kung okay pa ba ang memory card. Di isa na to i-set. Kana. Okay din. Atong lantaon ang pictures kung makita ba ang pictures. Ay, mo yang istorya, this memory card cannot be used. Card may be damaged, insert another card. So kinahanglan gyud siya bag-o nga memory card. So guba ato ang memory card, dili ta makagamit ani sa. So
palitan sa nato siya bago nga memory. Karon kay kabalo naman mo identify to ako ang kuan batang gamay diri sa balay. Mag-print ko og kining mga letters din akong itaplak dahil ako siyang tudluan para makabalo na gyud siya. Ready na. Kuya is making a paper boat. Then, that's all for today. Good night. Bye. Stay safe. God bless. Bye-bye.